everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Nakita ko na si Prinsesa Ira May. O kinahanglang makuha ta siya sa madaling panahon. O bisag unsay mahitabo, kinahanglang magkahugpong kita aron matibuok ang atong puwersa ug maghari ang dautan ang mga ungo. Pero, kukuhan ka ng siguro ka nga si Ira yun ang imong nakita. Nakita ni Aliling si Marina. Og iyang report ka na ako ang iyang nakita. Og iyang gisundan. Og dunay batan-ong babae nga kauban sa gipuy-an ni Marina. Siya ay nagkuha sa prinsesa. Tataw na lang nga katong batan-ong babae. Mao kadto si Prinsesa Ira May. Ang prinsesa sa mga ungo. Basin og nasayop ta. Unsay nasayop? Dunay anak nga babae si Marina, di ba? Ang ako lang og ang batanong babae iya kadtong anak. Dili si Ira May. Siya ang nakit at kung mikawat ni Ira May. Sa dihang gipangtapok na unta nato ang mga tao dinhi sa atong dapit. Aron atong patakdan. Og siya, kay nagdumili man nga magpatakod sa atong birtod. Miikya siya o gidanya si Ira May. Pila ka bata ang imong nakita nga iyang nada sa iyang pagikyas. Duha. Aw, kadtong imong nakita ug nakita ni Aliling, dili gyud to si Ira May. Iya gyud tong anak. Wa man ka mo laing nakita ang kanang batan-ong babae. Ha, kadto ra man ka. Ang manong siguro niya sa Ira May kaysa iyang anak. Oh. Ansa na? Usahay, bright ka, tikoy. Mauling na igo ko kay Bright ko. Bright mo lang? Huh? Maubitaw na yung nagustuhan ni mo na ako? Ha? Ang akong ka-bright? O ang akong kagwapo? Gago! Nalagpot ang imong laway. Mayo kay pagkasabak ang imong laway des kong naong. Ay, nagago naman ko ini. Ingon kay Bright ko. Kinahanglang pangitaon ko si Ira May. Ug balikon ko kadto si Marina. Nasayod ko nga nahibaw siya kung asa ang akong prinsesa. Asa naman kita inipaingon, Mami Marina? Bahala na. Bisag asa kita mo abot. Ang importante makabiya ta dito sa atong gipuy-an. Biyaan na to ang atong bay? Di na kita mabalik dito? Ano ko na kuha magpuyo? Mabalik ta dito, anak. Pero dili pa sa pagkakaroon. Kontra mo siya. Katong ungo nga miadto sa ato. Oh, kaaway ta sila. Tungod kay mo patay sila og tao. Og gawas kay lang patyon. Mukaon sila og tao. Mga mangta sila, Eden. Nganong man nagkaila mo atong manananggal, Mami? Kipahunong mo nga atong sakinan. Akong tubako ng imong pangutana. Kung nga nung managkailag kami ni Iskarita, manag-agaw kami si Iska. Sa gagmay pa kaming mga bata, mga 7 anyos pa, suod na kaming duha. Sama na sama nagsuon ang among panagtagdanay. Apat sila si Iskarita, ang iyang pamilya ang gibilan sa pagkaungo ni Lolo. Pagkaibaw da ko nga nahingpit ang naungo si Iskarita ug ang tibuok nilang pamilya. Milikay mi. Tungod kay ang tanang kaliwatan nila ni Lolo,
Katungwa pa mapatak di sa pagkaungo, kinahanglang patakdan. Aron kuno maoy mohawd sa isla. Og aron dali na namong mabuntog ang kaliwatan ni Lerio o Felipe. Kinsa sila si Lerio ug si Felipe? Kinsa si Lerio ug si Felipe, Mami? Ang ilang mga kagikan, mga bantugang mananambal, ug mabantugan usab sa pagpanghanting sa mga ungo. Og nagkaanam na sila pagkapuo. Tungod kay gianam-anam sila og pamatay nila ni Iska. Ilabi na ang mga kababayan ang nga kaliwat ni Felipe o ni Lerio. Mabata man kini umadag ko. Ilang gipamatay ug ilang gikaon. Mao nga dili na kita mo balik dito, anak. Kundiin kita gikan. O gano'ng kisamok pamantan nila? Ngawa naman tay labot dito sa atong dapit. Nganong ila pamantanggian hidinhi sa atong lugar nga naabtan. Ngawa man tamang hilapot nila. Ayaw na lang pangutana pa, Eden. Ang importante makapalayo kita. Makalikay kita kanila. Ang akong gusto nga dili ka mo saling o dili ka daling mo tuo sa tanan mo mga kailang gawas nako. Ayaw pagsalig bisan pa sa imong mga amiga, sa imong mga classmate. Samot nang ayaw pagsalig sa wa mo pa mailhe. Nagkasabot ka ba? Ha, anak? Loy! Susan, oy! Ako, hindi! Mamay ta sila! Animal! Buiset! Ditapukan si Manatar sila sa atong kaliwatang ungo og mga tao! Patay na si Manatar sila. Nabawsan ta Iska. Ang ungo tingin nagpatay anak. Ang ato na sang tao nga ungo ang gibitay na sa kahoy. Gibitay nga way lawas. Una lang. Nagtuo ang mga tao nga gibalbal si Manang Tarsila o ato sang mga kaubanan wa lang magtingog. Kinsa man kahay nagbuhat ani. Kinsa patikoy way laing makahimo ni ini, way laing desidido og isog nga mopatay og ungo dinhi sa atong isla. Ang kaliwat lang ni Lerio og Felipe. Ang katapusang kaliwat ni Lerio og Felipe. Kinahanglang pangitaon siya aron patyon. Na sila. Gitapukan nila ang umong ako napatay kagabi. Huwag sa ilang pinagtapok. Nakasiguro ko na doon ay mga umong nga nakasagul nila. Oh, may buka lang, Lana. Mupalayo ka din eh. Kaya tingali mo putok yun yung kamay grapa. Oh, gabukal og mayo ang Lana sa suhod sa grapa. Mubiyan ako din eh. Wala ko'y klase. Ug ingon si Mami Marina. Ato lang ko magpaabot niya sa waiting shed. Kay on the way na siya. Niyan ako sa may waiting shed. Eden, Kinsa ka? wa ka na makailan ako. Bago pa ganit ang nagkita, di ba? Nakamayong ko sa imong naong. Nakahinumdum na ko. Nahapsay ang imong hitsura. Pero ungo ka. Way mo tuon anang imong kisulti, Eden. Tungod kay dili magyud ko ungo. Unsa man ditong ako nakita? Ungo. Ungo! Ungo! Dunay ungo! Dunay ungo! Tanawa. Ito ba sila niyo? Diya ka na!
Mibiya dayon siya. Uno. Patay umo. Gibati ko nga siya gyud ang prinsesa sa mga ugo. Sa to siya. Pasuha. Mahipawan ko unya Eden. Tukaon. Og moabot ang hustong panahon. Hapit na ang takdol sa puwan. Og nagkatuol na ika-18 anyos ni Ira. Buhaton ko nga mahipawan ako kung siya pagyod. Di ba giingnan tanabang ka nga anak huwa ta sa waiting shed? Gawasin yung eskwelahan. Tatagpa ko pangitan mo. Kung wa pati ka tawag sa imong cellphone, wa kumibawag asa ka na. Oh, nagsige ka magugpangligi sa luyo. Ano ba? Gitanaw ko lang. Ug doon na pinagsurod-surod nato. Unsa? Pasensya kaayo ka ganiha, Mami Marina. Wa ko nimo maabti ka ganiha sa waiting shed. Tungod kami dali ko sa pagbiya o bitako ko. Bitago? Nakitaan ko niya. Ni kinsa? Katunggingan lang og iska. Oh, Iya kong giduol. O hilabihan kay na kong hadluka. Mautong midali ko sa pagbiya. natultulan ang universidad nga imong eskwelahan? Kinuo ko. Ayun na pag-eskwela, Eden. Di na ko mo eskwela. Di ba pangandoy na tong duha? Nga makahuman ka ko sa akong pagtuon, sa akong kurso. Sa pagkakaroon, undang-una sa imong pagtuon, anak. Tungod kinapalaka ko. Napalaka ko. Ugo sa may mong kikabalakan, Mami. Nga nung mapalaka ka, unsa mong tumong atong iska. Hayag ang buwan. O ganina ko naglakaw. Wa pa mag-iong nga ako nakita. Aram ako manting. Oh. Tingog sa mga mangtas. O dagan kay sila dinis ako na imuntahan. Oh. Magandam ko. Kinahanglan niya dili ko magpalipat nila. Kuya Ryan? Oh. Alia? Alia, nagsunod ka rin ako? Oo. Dali. Managot ta. Kinaasa itong palibot ang mga mangtas. Nadlog ko, Kuya Ryan! Nadlog ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.